Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Mo ni akong problema, ma. Imbis na gunahuna na ko sa pagbuwag niya kay way commitment ang among relasyon. Nakalitan ko sa iyang gitug-an ako. Kay usa may iyang gitugan. Nakahimo siya sa pagsunod na ko, ma. Kay gibati isang pagsilos kanang mupauli ko sa ato. Sa Ako mag isang natug-anan nga mabdos ang akong girlfriend nga mao si Sarah. maudi ay. Nga giahyo gud niya pagpakauwaw si Sarah nga diha ang iyang amahan. Ma, gusto man kong magmahay pero nahadlo ko. Nga di na ko makagawa sa among relasyon ni Amy. Ngano? Mabdos na sab siya. Wa man hinuon pero na-inlove na siya nako, ma. Tingalig di siya makigbuwag nako. Sa gayon nga magkasabot ming duha si Sarah. May tinguha pagyud ka aron magkabalik mo si Sarah. Misamot ang akong paghigugman niya, ma, tungod sa among anak. Gusto na kong mangamahan sa among anak, ma. My God, Anton. Unsa man tayo mahitabo ni Mateo? Pinangga kayo ni Mateo ang bata. Tabangin lang ko sa pagpasabot ni Mateo, ma. Dili na ko, Anton. Dili ko na konsentihon ang imong plano. Dili na ko. Ma, dili ko ikaw pugson. Ako may mangitag paagi nga mahibalikan ako si Sarah ug ang among anak. Siguro nga dili maalaot ang imong mangod. Ako ning isa adi mo, ma. Bunyag sa bata. Ug mas excited si Mateo sa maong okasyon. Gusto tuod. Ngano? Mamalit kog regalo para sa akong anak, ma. Para sa iyang bunyag. Koy daw, ha? Mutambong ka gani sa bunyag. Ayaw jud dada ang imong kalivin. Mulakaw na ko, ha? Gapadjud ni mo sa rawoy. Paghilom diha, uy. Ikaw ra gyud nagdaydag na ko. Tinood bitaw. Ako ato pa ingnon bugart oh. Di ba gwapa jud ka? Di na lang ko mulakaw, uy. Lo, nga naman. Nauwaw naman ko sa mong gisulti. Minyo na hinoon ko, dagdayag pa ka diha. Lo, sulti raman ko tinood ba? Sige na. Lako na dayon. Aron palit ka imo sulo bunyag. Unya, palit jud lain nimo nina aron daghan ka sulo ba? Mauwaw man ko, Mateo, uy. Kinsa man imong uwawan? Ang imong mama. Atong mama? Oh, good. Mauwaw kong mama free na, uy. Abi pa lang unya niya. Giusik-usikan ako ang imong allowance. Di man good. Kon, mudako-dako na gani si Barbie. Akong hangyoon si mama nga motrabaho ko sa inyong kompanya. Di ko sugot oy. Unsa? Nga naman. Kauban mo, brad na ko, Anton. Nagselos ka, Mateo? Unsa man na? Ana, di na lang tabagiskot, ana. Mulakaw na ko, ha? Gina, lakaw dayon. Ang bata, ha? Bantayan jud lagi nako. Salamat kaayo, Mateo. Kapalit kong regalo para sa akong anak. Ug ang akong pinalit, akong dadon sa opisina kay tingalig makita unya ni Amy. Kinahanglan ako mao'y muhatag din sa akong anak sa adlaw sa iyang bunyag. Gawas malagi ka. Nga, kugos mo bata. Ang kugos jud ak munyika. Lindo sa naman ka ni mo eh.
anay gyud na. Unsa di ay? Gwapa gyud mo minikaw. Pa ang inday ay. Oh, angang! Gwapo man niya, papa! Ulang ang kunay. Oh, unsa? Unsa? Wai. Yag mo ilag na si Inday ha? Aw si Munyika, sa may patutoy mo kamot. Ha? Di man good. Kutaw ko gatas para akong munika. May noon. Igay mutaw, gatas para mo Munyika. Pero mukutaw, di ka mukutaw sa imo gatas. Awa may! Ako nagutaw gatas, oy! Kama, bilid na ko nimo dong. Bilid na ko nimo. Duha tag kiso na. Isoy! Tis ba ka po ya, jadi mo imo juga kay bawo si kiso. Iyaw, eh. Ano man? Bantay man, matiyo munika. Nangga kay Nika, no? Ako man ni. Ako ning munika. Ano dong? Ngano bugart? Ang imong Brad Anton. Ha? Ang niya brad naku Anton? Dumi munika mo kwarto eh. Hindi ko gusto kita brad naku Anton. Dawaa gini mo dong eh. Dawaa gini mo. Dawaa gini mo. Unsa nang dawa? Daw ba? Daw kay kasi mong munika. Adto na mi oy. Adto na mi kwarto. Why mong Brad Anton eh. Juki-juki rito ako. Sabay. Bantay jud ka bugart ha. Ano man? Karon ini kabut Sara. Oh. Ako hatag munika. Unya. Nya. Bago jud ka. Ay! Dili lang ko mamili pag-ayos akong isulob. Tingaling madugayo niya ako. Si Mateo ra ba yung may nagpantay sa bata? Magdali ko din kay muadto pa ko sa section para sa mga bata. Unsa mo kay akong paliton para sa akong anak. Excited na kay kong... Oh, God! Ni si Sarah! Uy, hala. Kadaghag nindot na masulob ni Inday Barbie din Ay lagkos kayo mo tingog ka. Gigunig tan talaga aron di ko nimuli kayan. Unsay toyo nimo? Bayri una ang napilian mong paliton para sa atong anak. Uwaton ka na ako. Dili ta magtukay ha. Salamat ha. Nga gihatagan ko ni magigayon nga ikasulti ka. Dali Tingalig magkitanta sa mong kalivin. Dili ko siya kalipin. Uwasanan lang ako siya sa kahinang. Wa ka pag respeto sa mga babae? Murag nag-usik lang ko sa kong panahon. Kadiyat lang. Sorry kung wa ka makuyon sa termino nga akong gikamit. Pero ang tinuod, ikaw pagyapon ang niyas akong kasing-kasing. Ikaw pagyapon ang gipitik ni ini. Abi ni mo, Anton. Nakita na ko ang dakong kalainan ninyong duha ni Mateo. Maayo pa siya. Kaya bisag dili sakto sa panghuna-huna. Pero sobrang magmahal. Oh. Sobrang muhatag og bilis sa mga tao nga importante niya. Tuwi ko. Takalitan ko. Pero karon nagmahay na ko, Sarah. Sobra ang pagmahay ko nga nung dali kong nakahukom sa paglikay sa akong tulubagon. Mahal ka kayo na ako. Ug napunaan ni sa diyang nakita kong atong anak, Sarah. Tagaila ko higayon nga ikapamatuod ko nimo. Ang kamatinud-anon sa mga pum nga imo karong nadungog. Wa na laing higayon, Anton. Andam kong buwagan sa imi. O gusay sunod nga mahitabo. Bawion ko ikaw gikan ni Mateo. Wa ko masayod kung unsa ka matangas pagkatao, Anton. Human ko nimo isalikway hangtod ang atong anak. Sayo na nimo ang paglitok nga bawion mi nimo gikan ni Mateo. Ako mo'y nanag-iya ninyo. Nganong nangangkon kag katungod sa akong anak? Ha? Di ba imo naman siya gisalikway?
O gipaangkon sa imong manghod nga si Mateo. Nakalitan lang lagi ko, Sarah. Sarah, Wala ko'y panahon nga makigtubay sa tao nga way laing gibahal o gihuna-huna iya ng kaugalingon. may muwak ka di lang. Di gani ko rin mo buhian. Musinggit ko ko. Sabta ko. Lisod sabton ang tao nga way laing interes. Gawas ra sa iyang kaugalingon, Anton. Diha ka na. Sarah! Huwag nagit siya mulingi pa. Midiretso siya sa paglakaw. Misa mo tinuon ang iya kasuko na ko. Kinahanglan patuhuon ko nako si Anton. Nga mingaw na ko niya. Nga magselos na ko. Niabaka siya sa iyang opisina. Mereklamo ra ba to siya sa una kay gidiretso ko lag-abli kining pultahan sa iyang office. Sus, kahilas kini ni tawhana. Mura ra bag dili ordinary employee lang nga kinalang tuktokon pag yun ang pultahan o naablihan. Kay nanuktok naman ko. Karon, mahimo ko ng ablihan ang pultahan. Oh, sirado man lagi. Wa si Anton din, he? Animal. Wag yun din si Anton. Hain man di ay ka siya. Magsusi ko sa guard. Akong pataguan ni Mama kini pinalit na kong regalo para sa kong anak. Oh, nga ako simpon. Kasi si Mama. Ma? Nganong nanawag man ka? Di ang imong ka-live-in. Nangita ni mo. Midali ko pang hipos kay tingali mo sud sa akong office. Naa si Imi? Di lagi. Nag-intercom ang guard kay nangita ko nughain ang akong opisina. Gikaririgin niya ang bayhana ang iyong change failing diri nako. Tingali gimingaw na nako, Ma. Tingali dili ka na doon makalikay na ng babayana. Wabay ako'y gusto na niya. Pero kung ako na ang na-inlove gid niya, Ma, wa ka gimahimo, Ma. Unsa? Okay, calm down, Ma. Kuan di ay, namalit akong regalo, Ma, para ni baby. Gift na ko sa iyang christening. Tingalig iya nang makita. Mausa niya akong gikabalakan lagi, Ma. Nagunaw na gani ko sa pagbili na ining regalo na ko, Ma, sa imong opisina. Pangitag paagi diha nga dili mo siya masugatan ining ari nimo sa office. Basta, mupaulit na ko. Hi! Nagkita na kita. Bless ko ni mo, Mama. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!